Okay, maayong adlaw sa tanan mga kigsunan. Dito naman yung lingkod si Pastor Armando is Montero. Maayong adlaw sa tanan, Luzon, Visayas and Mindanao. Shout out sa tanan ng mga kaberks, mga covenanted pastors, covenanted churches. Mga kaigsunan ko diya sa Ginoo, ato na sang ipadayon ang ato ang munting programa. Ano yung gitawag nga the main theme, the gospel of the kingdom. O nga ato ang subject karon mga kaigsunan, mahitungod kini sa two kinds of eternal life. Og na dinhi naga hisgot kita og duha ka klase o managlahi nga Greek word. Ano yung gitawag nga sui aionios o suin aionion. So mga kaigsunan ko diya sa Ginoo, ayog kalimot sa pag subscribe. Welcome dahil sa ang YouTube channel, ang FB page, o ginaot nga katutok na po na inyong gadget alang sa pagpamalandong sa pulong sa Ginoo. O ninintak na ang mga kaigsunan na to ang ipadayon ang ato ang nabiyaan nga mga subjects o nagkalaw mga ato ang mga pagtuon mga kaigsunan. O ninintak na at this point of time atong ipataas o ipadako ang kining gitawag pangalan sa ato ang Ginoo, ang mga pagtulunan mga kaigsunan kudia sa Ginoo. Kailangan na ato kining i-share na to samtang aduna patay dako kay nga kahigayonan. Mga kaigsunan ko diya sa Ginoo, di na ako langanon sa hisgot o pagpadayon sa ito ang nabiyaan nga programa o dinhi sa ito ang screen atong makita nga mao ang duha ka klase nga kinabuhi nga walay katapusan, two kinds of eternal life nga diin gibase dinhi sa Romans chapter 6 verse 23 and Galatians chapter 6 verse 8. So muna ko managlahi kini ang tunada sa maong pasahi sa Biblia when it comes kung ato ang subayon ang original nga langwahe. Ang original language niini mao ang Greek og adunay mga daghang mga error tungod kay ang uban nga naga-translate niini dili doktrinado o dili o wala kayo siya naka tuhog sa kining gitawag apostle doctrine usa mga kaigsunan na mapugos kita og dangop sa original language. Okay, ato nang basahon ang pasahi sa Biblia higala igsoon, matud pa dinhi sa Romans chapter 6 verse 23, for the wages of sin is death, but the gift of God is eternal life. Aning eternal life dinhi mo ning gitawag nga sui aionios through Jesus Christ our Lord. Dalaygon ang pulong sa Ginoo higala igsoon nga to ang pagahisgutan karon ug ginaot nga pay attention ang matag usa kanato o atong kining tagaan og dakong kabugaton sa oras nga inyo kining mabyo og inyo kining ma-play ang mao nga video. Og ako kining gisilip og gikuha ang kahulugan sa maong sui aionios. Matod pa dinhi sa English, the phrase eternal life in Greek is aionios sui, eternally age life, referring to the quality or calibre or life that comes from relationship with God in the immediate present. Take note mga kaigsunan, immediate present. It is direct meaning and implications do not concern that hereafter, but here and now mga kaigsunan. So wala kini nga maong sui aionios madawat kini sa presente, no? Immediate present or here and now, karon samtang napata dinhi sa kalibutan.
So kini nga maong eternal life subaybay higala igsoon tungod kay gitanyag kini sa Ginoo sa tanang tao, no? Kining unang eternal life sui ayonyos maangkon ni sa usa ka tawo karon, no? By grace through faith gyapon, which is gift of God. So gasa kini nga ihatag sa Dios alang sa nagatuo nga adunay Dios nga buhi, no? Sa maong meaning nga immediate present nga madawat o dinhi o karon, no? Base sa kahulugan sa maong Greek word nga sui ayonyos, no? So padayon ta og madawat kini higala igsoon after conversation or human ka ma-convert or at the end of your faith, no? Sa oras nga nakatuo ka nga adunay Dios nga buhi nga naghimo ning kalibutan ug mga kalangitan o nga maghinulsol ka nga diin mali dayang imong gituhan nga patay dayang nga Dios o diin nga naakas mali nga mga reliyon o man-made doctrine. So ang giingon din sa 1 Peter chapter 1 verse 9, receiving the end of your faith, even the salvation of your soul. So muna mga kaigsunan nato makita din nga human gani ka makatuo, so period, no? Walay kalabutan ang kining gitawag nga buhat diri, walay kalabutan ang reliyon o wala pod nagtandog og bautismo og simbahan o dili simbahan ang magwawali ani mga kaigsunan. So basig ma-confuse ang uban og moingon na pod ang uban nga mga kaubanan nako nga mga missionary Baptist, okay, nagdugang na pod og doktrina, gidugang-dugangan na pod ni Pastor Montero. Kini nga mensahe gala igsoon sultian ta mo para ni sa mga karniro, no? Para ni sa mga karniro nga wala pa diha sa turil sa ato ang Ginoo, iglesia sa atong Ginoo, o either naana sa iglesia sa atong Ginoo og nakategori pod ni sa traditional Baptist tungod kay nabahay naman po ni ang missionary Baptist karon na ay nagbarog sa traditional, naghupot sa kanang once save always save usas o duha ka destiny, di ka malangit maimpirno, kung maimpirno ka di ka malangit. So ingon ana lang ang ilahang argumento mga kaigsunan, pero subaybay igala igsoon kay kana nga maong pagbarog mao na gitawag nga argument nga hungaw na loopholes, no? Tungod kay kung buhi pa to si Soriano, di gyud ka kalusot tungod kay daghang mga pasahi sa Biblia nga pwede pa ka matagak, no? Ngani kini nga maong kaluwasan imong panid-an mga kaigsunan kung nanay eternal security kung magpabilin ka o dili ka mamuhi, no? Walay mga outside nga forces nga makapahimulag. Daghang pasahe sa Biblia nga walay makapahimulag nga nato gikan sa gugma sa Dios, bisan ang kahitasan, bisan ang kagutom, na sa Roma 8, o walay makakuha gikan sa kamot samahan kung ang imong freedom of choice naa sa Ginoo, no? Pero kung ang usa ka tawo mamuhi na gani, no, siya na mismo ang nasa iyang kinasuluran o di mamuhi siya o di na siya gusto sa Ginoo, so ang Dios dili pod mamugos, no? Di pod mamugos ang Dios. Gani si Lucifer gani in the first place, no, naaman siya kagawasan, naaman tay freedom of choice, natay free moral agency, o muna nga ang Dios naghatag usab sa mga tao katungod kanang gitawag freedom, no? O kung dili ka na sa Hebrews chapter 6 verse 4 nga nakatilaw na nga naiwaga na sa pulong sa Ginoo, o niya nahagbong siya o nikang asya o niretract siya
iyang ipalansang pag-usab si Kristo. So wala na halad nga inihaw para pa sa ikaduha. Muna mga kaigsunan nga kini nga maong eternal life, although nga gasa kini, madawat kini sa uman nga motuang usa ka tawo o walay kalabutan ang buhat dinhi. Mo ni ang gitawag nga sui ayunios. O padayon ta mga kaigsunan, si Jesus mismo og ang kabuhatan ang maoy nagwali niini. So nadunay argument din mga kaigsunan ang kini nga eternal life or common salvation. Kumaga kung church ang gisugo nga magwawali ani, dili ustisya ang Ginoo atong makita dinhi nganuman, no? Kay kung ang iglesia man mooy gisugo nga pawalihon niini nga gitawag suin ayunios, ang simbahan sa ato ang Ginoo atong nakita sa atong history nga naabot din sa Pilipinas 1952, no? 1952 humana ang World War II, no? Unya sa World War II 1914, no, sa Second World War, hasta daghanang nangamatay ato og kung ang simbahan mo ay gisaligan nga mo ay magwali aron maluwas ang maong tao gikan sa pagkaimpernohanon, tanan sa nangamatay sa gira. So mahimong injustice ang Dios kay mga impierno lang to sila tungod kay wala naabtan sa pagwali sa iglesia, no? Ay daghang kay magwali karon wala sugo, daghang mga magwali karon nga walay authority, daghang mga simbahan karon nga magwali walay kalainan, hindi ka malangit maimpierno saka kinabuhi nga walay katapusan. Isa lang ang ilahang hibaluan, no? Whereas atong tun-an karon nganong duha ni kaklase panid-i og subaybay kay mga kaigsunan tungod kayang kining maong nagabarog nga usa lang ka kinabuhi nga walay katapusan, dili gini makabarog kay sa akong kaingon kaganiha hungaw nga argument tungod kay daghang pasahi sa Biblia nga pwede pa nang mawala o pwede pang matagak asa nga bahin mga kaigsunan. So kini nga maong eternal life na sui ayunios, dili ang simbahan mo oy magwawali ni. Kung ikaingon nasa taas Jesus mismo og ang kabuhatan. So adunay proof dinis balang kasulatan mga kaigsunan. Dinhi sa Roma kapitulo 1 bersikulo 20, no? Atong makita dinhi nga ang dakong rule ani sa moong eternal life nga madawat sa ka tawo nga ang nagpasabot niini mao ang kabuhatan. Roma kapitulo 1 bersikulo 20, kay ang iyang mga butang nga dili makita sukad pas pagtukod sa kalibutan, makita sa dakong katinaw nga masabot pinaagi sa mga butang nga binuhat, bisan pa ang iyang walay kinutubang gahom o pagka Dios aron sila wala nay igabalibad. So muna mga kaigsunan atong makita dinhi nga ang tao bisan dili kabasa, no? Bisag madas magag-adi kasagang, makaabil siya niini nga maong kaluwasan nga itawag sui ayunios, kinabuhi walay katapusan o common salvation ang term ani sa Covenant Baptist. Common salvation to common kay ordinary salvation ni siya, makaabil ang tanan nga mga tao na ay grado man o wala. So wala sila ipangulipas tungod kay ang kabuhatan nagpadayag, no? Nga aduna gyud buhi nga Dios ang makapaimpierno lang sa usa ka tawo kung iyahang alisdan og patay nga Dios. Mao nay makapaimpierno sa usa ka tawo. Apan dinhi atong masabtan nga kining klase nga eternal life madawat kini gasa og dili kini bawion, kay dili man hatag bawi ang atong Ginoo og walay binuhatan nga involved dinhi og wala nagtandog simbahan, wala nagtandog relihiyon og kini nga kaluwasan tanang tao makaabil niini kung imo kining tuuhan. Dugang pa dinhi sa Salmo chapter 19 verse 1 to 6, ang mga langit nagapahayag sa himaya sa Dios ug ang hawan nagapadayag sa buhat sa iyang mga kamot. Matod pa dinhi verse 2, ang adlaw ngadto sa adlaw nagapamulong ug ang gabii ngadto sa gabii nagapahayag og kinaadman.
walay sinultihan ni pinulungan, ang ilahang tingog dili hindunggan. So you see, so bisan wa kay grado, no, wag tan-awon mo sa kalangitan, naga-explain sa usa ka tawo, maskin way illiterate nga tawo, mga uncivilized people, maabil nila ni nga moong kinabuhi nga walay katapusan. Tungod kay wala ay pangulipas matud pa sa Roma 1:20, kay makita gyud nga naay buhi nga Dios nga mo'y mastermind o inventor sa tanang nakita nato nga mga kabukiran, kalangitan, no, nya kini nga moong naga-explain ini nga adunay nag-existar gyud nga buhi nga Dios, entero kalibutan gini, global gini siya, no, tungod kay globally gini siya, tungod kay walay pinulungan, no, dili na kinahanglan pag mag-translate magtuon pag mga lahi-lahi nga pinulungan, no, og kuan gini siya nga dili siya matud pa dili sa verse 4, sa tibuok nga yuta migula ang ilahang latid, og sa kinatumyan sa kalibutan ang ilahang mga pulong. You see, diha kanila gibutang niya ang usa ka balong-balong sa adlaw, nga ingon sa usa ka kraslunon nga nagagula gikan sa iyahang higdaanan, og nagakalipay siya ingon sa usa ka tawong kusgan sa pagdalagan sa iyahang dalaganan. Verse 6, gikan sa usa ka kinatumyan sa mga langit mao ang iyahang pagikan, og ang iyahang paglibot ngadto sa mga kinatumyan niini, og walay bisan usa nga natago gikan sa iyahang kainit. So ang ubang mga simbahan nga wala sugua, walay authority, sige gwali anang kaluwasan sa pagka-impiernohanon, murag nakulangan pa sila sa explanation sa kabuhatan, sa Roma 1:20 unsa piki ni siya, no. So ang Dios na nagpasabot, no, nga wala ay dili basihan ang grado, dili basihan ang kining unsa na kanang pagtuon ug unsa ang mga langwahe, unsa ang doktrina, no. So maabil sa usa ka tawo kung iyang tuuhan nga adunay buhi nga Dios, ug wala ni gisugo sa simbahan nga mo iwali, no, kining una nga klase nga eternal life, tungod kay walay kalabutan ang buhat o performance, pagpangalagad, whatever, pagsimba, at the end of your faith, matod pa sa 1 Peter 1:9, it is the salvation of your soul. So dugang pa mga kaigsunan, isdugta. So dinhi na ta sa ikaduha, kay two kinds of eternal life man eternal life gyapon ni mga kaigsunan, no, nasa Galatians chapter 6 verse 8, for he that soweth to his flesh shall of the flesh reap corruption, but he that soweth to the Spirit shall of the Spirit reap life everlasting. So managlahi ang Greek, no, so maorang tunada everlasting o eternal life, so in ayon yun. So kini nga maong Greek word, kung atong sabton, nagtandog na ni siya og mga binuhatan, no, og matud pa sa English, eternal life is the future possession as a result of our faithful service, and this eternal life is the thing that the Apostle Paul encouraged the church saints to hold on. So muna mga kaigsunan, nga kini nga maong eternal life nga nagtandog na og kining bautismo, nagtandog nagsimbahan, nagtandog na og pagpangalagad, nagtandog na pagpadayon, nya kini mao ni madawat sa mga katawhan sa Ginoo nga nagmatinumanon diha sa pagpangalagad, unaa sa posisyon diha sa tinuod nga iglesia, og sa umalabot kini madawat in the future. Now, ang argumento sa mga igsuunan o mga kahigalaan nato nga mga usas, mga missionary baptist, nga isa ray kinabuhi nga walay katapusan. So istudyohin ninyo, no, kay kung mubarog yun ka nga usa lang yun ka klase nga kinabuhi nga walay katapusan, o isa ra ka klase nga kaluwasan,
whatever. So ang pangutana kay mao pud niya kung na dinhi po ko na kining na blap ug dinhi po ko na kining na Istanbul tungod kay isa ra kaniadto isa ra gihapon kaklase akong nahibaluan nga eternal life o ningon pa ko na 101 akong marugan kung matud pa sa nag-imbestiga nako dili gina mawala dili gyud mawala kay naagutay eternal security, no, naa sa Juan 10:28 nga walay makaagaw o unya kung ikaw nasayod nga nakabaton ka nagkinabuhi nga walay katapusan, dili na gid na mawala unya naa na gina nimo nya matud pa nako kinsay makapahimulag ani, no, walay makapahimulag o walay makaagaw na ini niyon ang nag-iimbestigar nako nga mo ay mentor nako karon naingon siya tinuod ka basig mawala na ron taod-taod, no, so wala pa niya ni gipabasa ang Galatians 6, no, ko wala ako nang nadawat hagbay ra, no, og dili man hatag bawi ang Dios tungod kay isa ra man ka klase akong kinabuhi nga walay katapusan kaniadto. So pagbasa nako sa Galatians 6:8 agoy pag magbasa paluap nga pangutana aw karon kini nga kinabuhi nga walay katapusan, naghisgot naman ni og kining pagtanom. Ang pangutana kung tanan bang higayon ka makatanom aron makaani kag everlasting life. So didto ko na hinuklog og didto ko na trap o namalandong tuod, no, dili tuod ka makapasalig sa tanan nga higayon o sa tanang adlaw panahon nga espirituhanon ang imong itanom. Naa dinhi ang comparison nga kung lawas nun ang imong itanom muani kag kurap, no, madunoton, pero espiritual kanunay imong itanom mahit nimo kining kinabuhi nga walay katapusan. So naghisgot dinhi og kining pagpamuhat, naghisgot kining good deeds, pagpangalagad, performance o kining paglahutay. So didto ko nakaingon nga isa ra man musta naman ang imong eternal life. So murag dili nakakapasalig nga naagyapon nina kay sa imong tinubagan di man ka makapasalig nga tanang panahon makatanom kag espirituhanon. So muna napugos gyud ko og admitar, napugos gyud ko pagdawat og pagtuo nga adunay duha ka klase nga kinabuhi nga walay katapusan. So muna ato ang muna pamanandungi po higala igsoon sa oras nga imo kining tuki karon imong nasubaybayan dugang pagpasahi des Biblia sa Mateo 19:29-30 o bisan kinsa kadtong magabiya sa ihang mga balay kun mga igsuon nga lalaki kun mga igsuon nga babayi kun amahan kun inahan kun asawa kun mga anak kun mga uma tungod sa akong ngalan magadawat og usa ka gatos kapilo og magapanunod sa kinabuhi nga walay katapusan apan daghan ang nauna og nanghiulahi og mga nanghiulahi nga nanghiuna. Mao ni tubag ni Jesus Christ higala igsoon. Nangutana ang mga apostolis og nagkuan ang mga apostolis kanang ilahang pangutana si Ginoong Kristo nga uban gibiyaan nila ang malay. 100% sila nga nagsunod kang Kristo Jesus og nangingon sila unsa man ang ilahang madawat. Gitubag sa ato ang Ginoo naa sa 29, gitubag sa Dios 29 ba ni 30 nga matod pa niya sa umalabot. So kini nga maong ayon yon nga eternal life sa umalabot kini higala igsoon, no, sa umalabot kini nga madawat sa usa ka magtuto ni Ginoong Kristo diin kini nga maong kaluwasan special ni, no, kabinan salvation nga diin ang simbahan mooy gisugo nga pawalihon ini mao nang gitawag nga good gospel, no, good news o the gospel of the kingdom. Diin sa oras nga
ang lihok sa ikaduha nimong pagtuo kay from faith to faith naman na sa Romans nga diin na ang usa ka tawo nga nakaamgo nga adunay eternal nga Dios, adunay Dios nga buhi nga nagtukod nining kalibutan og mga kalangitan o ikaduhang lihok siyang pagtuo nga diin nangita siya sa tinuod nga iglesia o iyang nakaplaga ng tinuod nga iglesia na nasa sa posisyon nga mga lagad o mudagan sa lumbang Kristohanon o iyang i-treasure ang gingharian. So sa umalabot aduna siya madawat nga kinabuhi nga walay katapusan. Kay kini mao ni resulta sa iyang faithful nga pagpangalagad og risgo ng uban, no? Ipamiyaan o ilang most priority ang pagpamuhat o pagpangalagad, pagsunod kang Kristo Jesus o pagpabilin diya sa pagtulunan. Unya kini nga mao nga eternal life suin ayon yon, wala ni siya assurance, wala patay assurance ani tungod kay kining umalabot pa ni, no, panulundon ni kung magminaot ka mao na nga naani siya mga warning sa Biblia. Adunay pag-shut off, no? Adunay pag-cut off. Mag-iskot kita wedding na ay dili kaapil sa maong kasal unya sa kordero, no? Na-shut offan, nasirad-an. Ngayon ang example, ang allegory naa sa 10 virgin ngayon nagrepresent sa iglesia sa itong Ginoo nga naay matinumanon og naay unfaithful dito nga nagdinanghag, wala nangandam o wala sila nakasulod. Diha pod sa kahoy sa kining gitawag nga covenant tree o sa kahoyng oliba, imong mabasa diha sa Roma 11 nga sanga nga wala nagmabungahon kitang mga hentil. Kita na lang ang example nga sanga nga ihalas nga gigrafted kita, gisumpay nya wala nagmabungahon. Ang Biblia nagwarning nga giputol ganitong unay nga sanga unsa pa ka ikaw nga ihalas nga nakapasigarbo ka, igo lang kang gisumpay o putlon usab kung dili magmatinumanon, no? So napatoy isa nga taspukan nga ulipon o namugos siya nga musulod sa gingharian nya abyan unsay imong anong niya ka dinhi wa si tingog og gigapos ang iyang tiil og kamot o gilabay didto sa outer darkness. Agkaluoyan na ay mga disqualified, no? Na shut upan, na ay na cut upan. So mo ni ang mga warning mga kaigsunan. Daghan nga dili makadawat niining high quality life nga kini nga kinabuhi pagkanindutan ni tungod kay makasulod ka sa kingharian o kini nga eternal life wala ginay kinutuban, o eternity ni wala ni pagkabugto-bugto o ma-enjoy nato ang kingdom privilege kauban nato si Kristo ang triune God o daghan pa nga mga benefits sa kingharian. Apan kadtong first kind of eternal life lang ang ilahang naabil, sa say nga save from hell sila, so naa sa gawas sa syudad, no? Pero kining ikaduha nga klase nga kaluwasan nga nagkinahanglan og pagkamit matinumanon, loyal diha kang Kristo og nagtandog na ni siya og simbahan, tinuod nga simbahan og kini nga relihiyon na gikinahanglan nga relihiyon, no? Aron masalbar ka sa mini nga mga relihiyon, aron nga maluwas ka sa mga palso nga mga doktrina unya maabil nato ni in the future tungod kay kanang kining gitawag nga buhis buhay gihapon ni, no? Nga covenant salvation o kining nga mao nga eternal life, high quality life ni mga kaigsuonan, no? So mga kaigsuonan, wala na ko'y igong panahon o kung ato ang reviewon mga kaigsunan,
klaro kayo og tataw kayo. Una pa day sumpay, so ato na lang humanon ni mga kaigsunan na pay dugang dinhi mo kining pasahi sa Biblia nga maglahutay Mateo 24:13 pana magapadayon hangtod sa katapusan mamaluwas. So wala pa ni aning assurance diri, no? Walay eternal security ni nga kani nga mao nga klase nga kinabuhi, no? Tungod kay patanumon ka kung dili mao imong gitanom, so di ka kaani everlasting. Balikan atong Galatians, no? Klaro kay diaw. Di ka mulahutay, so dili ka mamaluwas. So kini nga kaluwasan, that is a covenant salvation, no? Anong i-terminohan ni covenant tungod kay na everlasting nga covenant sa ato ang Ginoo. Unya kinahanglan nga i-hold on nato ni. Unitan huptan nato, no? Ang iglesia nga balaan mo gunit gayud dili kini buhi-an niya hantod sa katapusan. Og kini nga pasahi sa Biblia diri sa Romans 13 verse 11 o kini sa hingsayran nga panahon o takna na gayod nga igmamata ninyo gikan sa pagkatulog kay karon ang atong kaluwasan haduol na kaysa sinugdan sa atong pagtuo. Ganiha atong naisgutan ng 1 Peter 1:9, at the end of your faith it is the salvation of your souls. So period na nakay kinabuhi nga walay katapusan nga itawag sa Greek word nga sui aionios. Unya imo pagining kagaton kini ikaduhang klase, so mao ni gitawag nga haduol na nga kaluwasan sa sinugdan sa atong pagtuo. So haduol na, no? Kay pagbalik sa atong Ginoo, tagaan man ta sa ang resulta sa ato ang pagkamatinumanon o pasundot tas gingharian o ihatag sa Ginoo kining gitawag nga kinabuhi nga walay katapusan. Kay mao man ni tubag ni Kristo Jesus sa pangutana sa mga apostolis nga matud pa nila unsay ilahang madawat, no? Kay ilahang gipamilyaan ang ihang balay ng igsuong lalaki, igsuong babae, kung amahan, kung inahan, kung asawa. Hindi na lagi sila mo padayon pag pangalagad o dihara mo, no? Kung mga anak, kung mga uma, tungod sa akong ngalan, matod pa ni Jesus, magadawa tog usa ka gatos kapilo o magapanunod sa kinabuhi nga walay katapusan. O kung maghisgot kita panulundon mga kaigsunan, di pa na nimo madawat karon, no? Sumo ni dakong kalainan. Sa umalabot pa ni nga madawat kining suin ayon yon. So hinaot nga dili mo ma-confuse niini, kamoy na lay mag-judge. Do not judge the book by its cover. Tungod kay ang uban mo jump into conclusion, ilahadayon kong i-prejudge nagtudlo kog duha ka klaseng kinabuhi walay katapusan. Aduna kunoy special ug napoy ordinary nya napuday gitawag nga tukay sa eternal life. Nagdugang-dugang na daw kog pagpanudlo. So lantaw na nato kinsay natunong, no? Kay wala ko nagistorya diri pataka na ay back up sa balang kasulatan nga scripture, no? So kanang naa sa Bible nga naay pag-cut off, dunay pag-cancel, dunay mga hagbong, grabe na kaharmony sa kabinet, no? Usa sa mga difficulties unang panahon ining Hebrews chapter 6 verse 4 nga naay natagak og unsaon na mabalik pa man nag-usab, so dili na gyud, no? Katong nakasala og unpardonable sin, nibiya sa pagpangalagad, nibiya sa pagsimba, adi na gina siya mabalik pa, no? Kay natagak na gyud siya sa pribilehiyo sa gingharian, no? Arang-arang lang tong naa sa posisyon kay kung madisqualified, matagak, ang mabilin, kaluwasan sa pagkaimpormahan lang gyud ang mabilin. So ang mga privilege sa gingharian lost, no? Pildi siya. Muna giingon sa unang Korinto 3 nga nasunog ang tanan niyang mga binuhatan kay wala ka pasar, no? Unya
Di sa payan kay luwas siya. Luwas, no? Everything was lost except the salvation from hell. Mura gito'y nabilin. Pero kanang kaluwasan sa ordinary nga sitwasyon sa kinabuhi, di na niya maabil ang high quality life, no? Di na niya ma-enjoy ang kanang mapakaslan, kanang maglakat sa lunlon bulawan, pagsulod sigang harian niya, maghari uban ni Kristo, dili na siya makaabil ana. Tungod kay natagak siya, tungod kay piling-piling lang, no, nga when you are saved, saved forever and you got it all. Mali na siya nga sit up, pagkamali gina, no, nya di na sila matinumanon, no, bisag magunsa sila des kalibutan kay when you are saved, saved forever. Oy, ayaw taon mo pag pataka og kanang barog-barog nga sama ni ana, kay daghan kaayo mga warning din sa Biblia, na ay mga warning din nga dapat magbinutan ka, dapat magbiya ka sa pagkadili matarong, dapat magmatinumanon ka, dapat loyal ka kang Kristo Jesus aron nga mahit nimo ning ikaduha nga klase nga kinabuhi nga kinahanglan og pagtanom og espirituhanon aron maani nato ang mga kining gitawag nga reap life everlasting, no? So mo nay hinuktukan og i-analyze pag-ayo, kay kung magpabilin ka ni anang usa lang ka klase nga kinabuhi sa investigasyon o cross examination sa kabinet, di gyud ka manimaho, no? Makaingon na gyud kag di ka kapasalig, o kumusta naman karon ang imong eternal life, yun naapa ba diha? So di na nimo, di na ka makapasalig nga naapa, no? Kay di man pud ka makapasalig nga tanang higayon mo tanom kag espirituhanon nga mga bagay. So mo nay angay ni natong i-analyze galayg. So dili pa lahing tanan, pwede pa ka nga maghinulsol, pwede pa ka mag-usab sa imuhang mga pananaw sa imuhang pagpangalaga sa atong Ginoo, og naay kausaban ang imuhang mga pangunahuna ng imuhang choices. Sulti ilang kay andami kanunay ang Kabinet Missionary Baptist Church pag entertain mo, o daghan pa kayong mga doktrina, no? Sa Bible School wa nako na encounter og dili ko satisfied sa mga tubag sa mga instructor, og diri sa kabinet grabe gyud nga pagka hapsay pag-explain, no? Og kining gitawag nga three destiny, wala ni diha sa mga traditional Baptist, no? To destiny ra sila, no? Wala sila kabaloon sa anak sa pagkawala, anak sa pagkaulipon, og anak sa saad niya sa paghari, no? Ang harian dili luwas, no? Wala mga walay dili harmony ang ilahang kuan, no? Walay unod ang ilahang argumento, maghisgot na og kanang naana sa tumoy-tumoy nga kining explanation sa kingdom o kining maghari, no? So taas-taas na gyud higala igsoon, inaot nga do na mo'y nakuha, no? Kung duha ra man ang akong gi-expectar, o imuha kong awayon, o either imong dawaton ang akong giwali, no? Either you hate me or accept me. So wala po ko namugos, no? O unsay inyong judgment nako, di nako ibali na, no? Na may judgment seat of Christ. O kinilang usa lang kabutang nga akong i-advise, kung nanghusga man ka, kung nag-conclude man ka, basaha sa, no? Ayaw sa pag-conclude, susiha sa, no? Do not jump into conclusion. Ay kung ang libro imong gihusgaan, ano basaha, so sa oras nga imong nadungog sa title pa lang niingon ka na, heretic ni Montero, kuan ka, close-minded ka, no? Dili ka open-minded. Pero kung open-minded ka, imuhang ning gihuman pagtan-aw, so naagyoy resulta ang imuhang pagsubaybay, kay ang balang espiritu mutabang, no? Mutabang sa usa ka tawo, labi na gyud kung karnero ka. Pero kung kanding ka, so goodbye, no? Dili na may maghatag daghang panahon
labi na ang mga iro, manang mga anay, hindi gina kasabot niini nga mga butanga mga kaigsunan. Sakit man para sa natamaan, huwag kayong magalit, no? So ang matamaan bukol gyapon. So dinagi ko magdugay, ini inyo ang ubos nga lagad ay kalimtis pag like o pag-subscribe sa akong YouTube channel, 67 Armory 67, akong FB page, Mindful Moments. O kay kalimot kung na kay extend nga financial na bahin, verified na kini nga number sa akong GCash 09391633 So daghang salamat mga kaigsunan, o babay na gyud, no? Babay na.